Ang katuyuan sa bautismo, Mayo 15. Busa gilubong kita uban kaniya, pinaagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon. Aron nga sama kang Kristo nga gibanhaw gikan sa mga minatay, pinaagi sa himaya sa Amahan, mauman usab kita angay nga magalakaw sa bag-ong kinabuhi. Roma Kapitulo 6 versikulo 4. Gihimo ni Kristo ang bautismo nga agianan sa iyang espirituhanong gingharian. Iyang gihimo kini nga usa ka positibo nga kondisyon diin ang tanan kinahanglang motuman kinsa gusto nga ilhon nga ubos sa awtoridad sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kadtong nakadawat sa ordinansa sa bautismo, sa ingon naghimo sa usa ka publiko nga deklarasyon nga ilang gisalikway ang kalibutan ug nahimo nga mga miyembro sa harianong pamilya, mga anak sa langitnong hari. Si Kristo misugo ni adtong nakadawat niini nga ordinansa sa paghinumdom nga sila gihigot sa usa ka ligdong nga pakigsaad sa pagpuyo ngadto sa Ginoo. Ilang gamiton alang kaniya ang tanan nilang gipiyal nga mga katakos nga dili mawala ang pagkaamgo nga sila nagdala sa timaan sa Dios sa pagtuman sa igpapahulay sa ikaupat nga sugo, nga sila mga sakop sa gingharian ni Kristo, mga umalambit sa Dios nung kinaiya. Kinahanglan nilang itugyan ang tanan nilang nabatunan ug anaa sa Dios, nga gamiton ang tanan nilang mga gasa ngadto sa kahimayaan sa Dios. Kadtong nabautismohan sa tulo ka pilo nga ngalan, sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, diha mismo sa entrada sa ilang Kristohanong kinabuhi, may pahayag sa publiko nga ilang gidawat ang pagdapit. Gumula kamo gikan kanila ug magpalain kamo, mingon ang Ginoo, ug ayaw paghikap sa mahugaw nga butang, ug ako modawat kaninyo ug mahimong amahan nganha kaninyo, ug kamo mahimo nga akong mga anak nga lalaki ug babayi. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamahanan. 2 Korinto Kapitulo 6 mga bersikulo 17 paingon sa 18. Busa mga hinigugma, sa nabatunan nato kini nga mga saad, managhinlo kita sa tanan nga kahugawan sa unod ug sa espiritu, magmahingpit sa pagkabalaan diha sa kahadlok sa Dios. 2 Korinto Kapitulo 7 bersikulo 1. Himoa nga kadtong nakadawat sa timaan sa Dios, pinaagi sa bautismo, mamati niini nga mga pulong. Maghinumdom nga diha kanila ang Ginoo mibutang sa iyang pirma. Nagpahayag kanila nga iyang anak nga mga lalaki ug babayi. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, mga gahom nga walay kinutuban ug nahibalo sa tanan. Mudawat ni adtong kinsa tinud-anay nga misulod sa pakigsaad nga relasyon uban sa Dios. Anaa sila sa matag bautismo aron sa pagdawat sa mga kandidato nga misalikway sa kalibutan ug midawat kang Kristo ngadto sa templo sa kalag. Kini nga mga kandidato nakasulod na sa pamilya sa Dios ug ang ilang mga ngalan nasulat sa libro sa kinabuhi sa Kordero. From God's Amazing Grace, page 143.